Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip, kaya ang buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapaindak, puso ko'y umaawit, ang mga paa ay sumasayaw sa tugtuging makalangit. Bewang ko'y kumikimbot, paa ko'y nagcha-cha-cha, mga kamay kumakaway, nagpupuli mong sigla, lumulundag pa sa tuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang alay ko sa'yo, aking Ama. So, may buntag mga kaigsunan ko ni Kristo. O, have a nice day. Mabuhay sa tanang mga OFW nga naa sa nagkalain-laing sulok ng mundo. So, kagahapon atong naisgutan ang unsa kining OFW nga mao kini ang bag-ong economic hero sa ato ang nasod nga Pilipinas. Ug aduna kini mga advantages or disadvantages ang OFW as being OFW. Ang advantages ani nga doon natay trabaho, having a good job. Doon natay maayong income. O kay sa ato sa nasod sa Pilipinas, aduna may mga trabaho pero kulang tungod sa kadaghan nato, no? Daghang mga jobless. So, mao kini ang mga advantages o maka-gain pud ta og mga international experience nga makakat-on kita, no, atong ma-acquire ang mga maka-experience kita sa mga ubang nasod sa ilang mga pamaagi o maka-exposure usab kita sa daghang mga butang nga bag-o sa atong kinabuhi nga wala dito sa ato ang nasod nga Pilipinas. So dinhi ma-expose kita, so doon na nakita yung mga opportunity nga mo start over sa atong mga plano. Ilabi na gyud kung doon natay aim nganong ni-abroad ta o para asa ni nga pag-abroad nato. Sunod ang mao ang pag na-acquire naman nato ang mga importante nga mga skill, so ato kining i-represent ngadto sa nasod Pilipinas. Mao na mga kaigsunan ko ni Kristo. So ang disadvantages ni ini mao ang number 1, separation of loved ones. Dili sayon nga magkalagyo ang pamilya. Lisod kaayo og anaa gayud ang rescue sa relasyon sa magtiayon. Bana, asawa ug sa mga anak. Rescue. Kay wala dinha ang usa sa inyong pamilya. So, dinha magsugod nga anaay mga cheating nga may tabo. Kung wala gyud tay plano nga maayo nganong nga nag-abroad ta para sa kaugmaon sa atong pamilya. So dinha daan need nga ang OFW ug ang pamilya magkahiusa nga anaa ang pagtinabangay, ang pagsinabtanay ug ang pagkamatinud-anon sa atong pagkatao. Sunod, pressure sa mga aron maka-income. So, mo nag-ingon time is gold. Mo na nga ang uban kung naay inuras ang ilang trabaho, mudagan dito, pagkaman mo adto na pud sa pikas, aron lang gyud maka-income. Pressure kaayo sa pangwarta. Sunod, mao kini ang dinha na unya ang mga abuso, mga diskriminasyon sa lain-laing mga nasod o country sa tibuok kalibutan, adunay nagkadaiyang mga karakter. So, aduna na mga abuso ug mga discrimination nga mahitabo. Ug dinhi usab ang disadvantages niini nga ang doon na tay bad faith nga kanabang sa lugar nga mo trabaho kita sa abroad, dunay dili kay nato fit sa atong kinabuhi. Labi na ang pagkaon. Like for example, diri sa Italia, mabag-uhan jud ka nga ang ilang pagkaon no rice,
Kung naamang gay rice, hilaw. Mura mag-init kag tubig, asinan, butangan mo kuan, ibutang ang rice. Unya, mura siya og lugaw nya paughon, al dente. Hilaw-hilaw ang atong kaunon. So, diha, usa ni ka disadvantages nga atong nasugatan diha sa panahon sa pagpanarbaho nato. Kay wa ta maanad ni anang mga pagkauna. So, ang usab-usab mao kini ang brain drain. Nga ang atong mga engineer, ang atong mga doktor, mga nurse, mga ayog, mga intelihente, atoa na narbaho sa lain nga nasod tungod sa dako nga income. So, mao kana ang mahitabo sa mga disadvantages nga mahitabo sa as being OFW. Nga imbis ang mga doktor na to nga mga bright, mga nurses, mga engineer, dito sila manarbaho sa ubang nasod tungod kay dagko og income. So, sa akong na-experience akong kinabuhi as being OFW, prima, sa permiro dyan akong pag-ari, murag dili kaayo, murag nagkuul ko, pero dili kaayo tungod kay mura pa ka og naghunahuna pa ka kung unsa kining lugara. So pag uli nako, pag bakasyon nako, pag ikaduha na akong balik sa lugar nga akong gitrabahuan, naghilak ko gikan diha sa kanang sa airport palangdaan, gahilak ko hangtod na naabot sa akong naabtan nga lugar. Hilak. Kay nakahibalo naman ko sa lugar nga akong adtuan. Like, dili pareha sa una, nga wala pa ko kay balo, so murag excited ka pa nga muanhaan ang lugara. So, mao na nga, usa nga loneliness, homesick, ug naagyo ng mga doubts. Mao ni ang akong na-experience, akong kinabuhi. Lonely, I'm Mrs. Lonely. Tungod kay wala din na ang atong ka-partner sa atong kinabuhi. O wala usab din na ang atong mga anak. So din ha, ang homesick, muabot yun ang homesick nga, murag yung mingaw yun ka isang tanan sa atong pamilya. Ilabi na sa atong mga anak. Sa una, sa bag-o pa ko diri, wala pa ko'y ingon ani, tawag pa ang ako Wala pa ko'y FB, kay wala pa ko kay balo og FB o Messenger. So, ang ako is tawag lang sa telephone. Grabe, gastong tinawagay kay magtawag yun ko sa akong pamilya. Tawagon ako sila ng mga orasa, asa sila. Mga estudyante pa man akong mga anak ato. Grabe. So, nagpatabang ko pag-ampo sa usa ka sora, sa usa ka madre nga akong na amiga diri sa lugar nga akong gitrabahuan. O gitabangan ko niya pag-ampo. O nagsimba gyud ko matag adlaw, bisan ang akong trabaho tungod kay ang akong amo dugay makaimumata, mumatag alas 10, ako mamata na kog alas 6, manglimpyo na ko ana, limpyuhan na nako. Pag human akong limpyo, musimba gyud ko. Naningkamot ko nga musimba kay kaning pagsimba maoy mo paghatag ka nato og kalig-on sa pagsagubang sa mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. So, mao tong mga kaigsunan ko ni Kristo nga grabing experience sa akong kinabuhi. Lisod. Ilabi na gyud bahin sa kwarta. Bag-o kaning kwarta ug mao gyud atong hisgutan kanunay mag-away gyud. Nya, di pud kasabot ang isa. Ang isa po di kasabot kay nagsige siya padala, dagkog pinadala. Pero ang iya pong gidagkong pinadala, aduna na dapat ay gipadulngan nga kipang bayran. Aduna na po di ito'y gipang mahal na kayong mga paliton sa atoa. Unya, kami diring naa sa abroad, nagunahon namin nga dako na kaay na. Pero, dako na kayo ang kantidad, pero daghang gipang bayran. Tungod kay naningkamot lagi putang makabalay. Maningkamot po nga nakautang-utang o para nga makabalay. Tungod ang pagbalay, ato magyud unta ng preparahan. Pero tungod kay wala gyud mi balay, wala mi gikapuy-an, mao to nga gidali. Og until now wala pa gani mahuman. Pero magpasalamat lang po ko sa Dios nga ang tanan akong mga anak nga naningkamot ko pag-ayo alang silang kaugmaon, nakalarga pod sila.
Nakapanarbaho pod sila. Pero wa ko nga akong gi-invest ang akong mga anak nga ako silang napalarga, napatrabaho sila tungod kay gusto ko nga doon ako'y makuha alang nila. Nga mubaw sila nako. Wala na akong panghuna-hunaa bilang mama. Bisan pa man gani og mga minyo na akong mga anak kung sila anaa sila sa kalisod, andam kong muhatag. Wala kong maingon nga minyo na mo. Hala, sige, barog na mog inyong sarili. Tabangan gihapon ako kung sila maglisod. Ilabi na gayud karon sa panahon nga COVID, nga nagkalisod ang usa nako ka anak nakauli. Gikan sa Dubai kay wala na trabaho, mahal kayong balay. So dili na kaya gipapauli ug dako kayong gasto sa pagpauli. Pasalamat lang ta sa OFW nga maoy mi gasto sa mga gastuonon. O ingon man ang akong kamagwangan, usab, napauli. Nagtrabaho siya cruise ship. Napauli siya tungod ni ining COVID. O ang akong usa ka anak nga kamanghuran, until now, tuwa siya sa Dubai ug nagtrabaho. So kami lang duha ang nagtrabaho karon. So nagpasalamat ko sa Ginoo nga luyo sa tanang mga pag-antos sakripisyo iyang gihatag. Anaa ang Dios kanunay. Magauban ang Diyos kanato kanunay mga kaigsuunan ko. So, bilang OFW, magmalampuson lang ta sa atong mga damgo, sa atong mga pangarap sa atong kinabuhi. Kung iuban nato si Mama Mary o si Jesus Christ sa atong kinabuhi, o ang mga anghel o mga santos sa kalangitan. Kung anaa kanato ang pag-ampo, mao kini ang mutabang kanato ngadto sa atong pamilya nga bisan pa man dunay mga problemang moabot sa pamilya but still binded, but still nga naa gihapon ang pamilya bisan man sa atong hunahuna nga gigusbat na pag-ayo ni Satanas tungod lang sa pagpalayo nato daan rescue sa mag-asawa. So sunod ang Holy Eucharist nga kanunay kitang modawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Bilang OFW, dili nato kalimtan as being Pilipino, as being Catholic, kung asa tang moabot sa lain-lain nga nasod, atong ipadayon ang atong pagsimba. Ug usap maong pagbasa sa Biblia. Kay dina makat-on kita, tudluan kita dinha sa Biblia unsaon paggamit ang kwarta, unsaon tudluan ta tanan. Og labaw sa tanan kung anaan na nato ang prayer, Holy Eucharist, read the Bible, Holy Rosary, kung anaan na nato usab ang love nga dili lang kay nanarbaho ta sa lain-laing na nasod aron lang sa atong kaugalingon, kundi mo share pud ta, mo give love to others ta, mo gawas pud ta sa atong pamilya. Kay ang Diyos mao'y mububo og dugang og daghan. Mas maayo pang ikay muhatag kaysa ikay hatagan. So, gikinahanglan usab diha sa pamilya nga naang honest ug ang pagsalig sa usab-usa. Number 1, ang honest. Magkaunsa man daghang kwarta nga makita bulan-bulan pero wala ang pagsalig o wala ang pagka-honest sa atong pagpuyo. Ang kwarta, mahibulong lang ka ug asa nagkaingon. So mao na mga kaigsunan ko ni Kristo as being OFW, ako usab daghan kong na-experience. Ug atong iampo ang atong mga kaigsuunan uban. Ang tanan natong mga kaigsuunan nga OFW nga mag-strength, nga mag-ampo ug musunod kita kang Kristo. Aron maangko nato ang atong mga pangarap nga malipayon uban sa panabang sa atong Diyos nga makagagahom. So, maayong buntag mga kaigsuunan ko ni Kristo. Ug ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel o share and watch sa mga videos nga atong ma-upload. So, usbo na ko pag-ingon, daghan kayong salamat o maayong buntag kaninyong tanan.